Patay ang 14 anyos nga babaeng rider samtang samdan ang duha ka angkas niini nga 14 anyos sab human na disgrasya ang gimanayong motorsiklo sa Coronadal South, Cotabato. Ani ang report ni Efren Mamak. Nagbuyod na kining 14 anyos nga babaeng rider sa kanal sa usa ka kalsada sa Barangay Assumption sa Coronadal South, Cotabato pasado alas 3 Biyernes sa hapon. Sa investigasyon sa kapulisan, nalagpot matud pa kini human mawad-an siya og kontrol sa gimanehong motorsiklo. Samtang samdan ang iyang duha ka angkas nga classmate nga pulos 14 anyos nga babae sab kinsa nakaangkon og mga samad sa lawas. Gilayon silang girescue sa otoridad. Apan gideklarang dead on arrival sa ospital ang rider gumikan sa grabing head injury. Samtang padayong gipatambalan ang duha ka mga angkas niini. Sumala sa kapulisan, naabot kuno ang maong mga biktima sa lugar aron mangita og location shoot alang sa himuon nga filmmaking school project diyang nawad-an og kontrol sa pagmaneho ang rider ug na aksidente. And yung daan po kasi din natin, pababa din po ito. Accordingly, mayroong problema sa brake and then na-lose control yung kanyang motorcycle. Yun nga yung naging reason kaya bumangga siya doon sa gilid ng kalsada. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang kabanay sa mga biktima. Samtang matud sa PNP, gipaabot nga aksyonan kini sa pampublikong tunghaan sa mga biktima aron dili masubli ang panghitabo. Tambag sa PNP ngadto sa mga ginikanan nga dili tugutang magmaneho og sakyanan ang ilang mga menor de edad nga anak. Huwag nating hayaan na i-drive ang ating mga motorcycle or any vehicle, most especially na hindi nga sila allowed at saka unang-una wala silang seminar, wala silang knowledge on how to drive properly, ano yung mga do's and don'ts. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.